di lihok muna lang. Ikaw nang kay maulaw ganun. Mura na yung nangatog dagat guys, nga nanguhag baki. Ito. Nagagag baki kuha lang guys, oh. Guys. Tara pa guys, oh. Nasusunod. Tara pa yun guys, oh. Nisaka na oh, makatakas. Tama na akong baki. Baki guys, oh. Urog baki. Tara pa isa guys, oh. Igawas na daloy. Dapat yun oh. Oh. Igawas ba kay? Tara pa yun guys. Kita mo oh, makagawas ang ano. Yan lang. Nagagag baki guys. Mga onte ano yung guys. Ay paniya pamahaw din naman yung wala iligo. Ang sana para sana sana para mau. Ay gibutang gago. Tuloy oi manoong kunuhay. Ini kasi kuya kayo sila yung sakatan. Busog pa kayo pala guys. Sige mo kaya kana ninyo go. Unsa? Igawas ko pa niya. Igawas na lang. Guys, di naman mga guys. Guys, may gawas ko ugat yung. Ano yung mga balay pod? Guys, baki guys, oh. Buntagan guys. Ang baki guys. Okbe pa to ito. Apa to guys, oh. Wow, plato mah. Baki man ilalam na mah. Nagana. Ay damo ibaki. Ay baki guys, oh. Guys, oh. Dagana. Ang kuha na mo guys, mga 5 kilos yata guys. Dala ni guys, oh. Kato guys, subak to sa bihon. Kani, adobo na tanan guys. Subak to sa bihon ni ganun. Kami diri sa beach guys, pero namaki gapon mi guys kay wala mi sudan. Tulo mi kadlaw diri. Good morning. Mang ibta na mang, tulungan na. Ano na May isa malakal. ng biskwit na sari-sari. Na guys, lipigan hugasan sa guys kay magluto meron guys. Og baki. Sa daw. Lumaho bien ito. Ay so gapo kay ang dagat guys kay murag parat. Muna question kayo ba kanong di ba puro dagat nga ya di pa yun mutabang puro yung parat nga daga mangking sapa pa dong dagat nya perminti biyo yung bahaon bagyo. Napa jadi kagang nih guys, tara guys oh, di pionon dai guys. Limango ba? Mr. Crab ba? Mr. Crab. Guys oh, Mr. Crab. Og karon guys, magluto na ko ta og baki. Pangamong kuha kagabi. Ay sila ra day wala ko labot ito panghuan to kunay ko eh. Mantika, ilunod. Ang mantika ba? Init na ba? Gano'n ito mantika ya dagyan mo. Guys, ilunod na lang ako mantika guys. Gano'n na to kay dagyan man ang kuwan. Paki. Kita na. Kita na kapit. Lingkod to. Kukir to. Sabi kukir maglingkod. Oh. Itsa ganyan mga inabot. Sige. Guys, oh. Kita mo guys, oh. Tara. Kita ka guys. Ano lutoon na mo rin guys. Dahan na guys. 1 kilo yata ni guys. Nauna na itong wagang ahos. May wagang ahos. Ang paa sa baki. Punya mga sipyat niya nga paa yung sa baki niya. Ay, Napay yung guys, sunod niya guys, oh.
Mr. Krabs guys. Oh. Kuha na mga gabi diri sa dagat sa basta sa dagat. Kalimot yung pangalan. Lambay. Ito pa. Oh. Mr. Krabs. Ito na. Bombay sunod guys. Kita mo kada. Guys, ang papa sa tiwas guys ha, kaya mangita og lamas lang guys ha kayo. Guys, ang lamas guys. Tagang lamas guys no. Guys, guys. Baki, mga 4 kilo na guys ba. Gana guys. Sunod naman yung Mr. Krabs guys. Yun na to, buta na to. Ulikot kaya lang ngayon, ang mga bata nun. Ayan na lang. Oh. Kaya lang kayo naman ay bata di may kakaon nagsili ito guys. Kami na lang mamusa sa magsili guys. Ay pwede mo tayo magkuhan pa. Kanang maluto na siya. Di minun to kay mahalang kay gamay. Kuhaan na to sila baki ila. Di atong ikuha ng sili pusa to kapiluto. Okay. Na guys. Daghan man di mo kaon. Ay. Ito na lang, di mo kayo tumakan. Oh sige. Way putol na guys ha, way cut guys. Kita po aksal guys, mga aksal guys. Ilaw ito na, doon na kayo mo. Alam, bulikot eh. Lugay yung pula ba? Yan eh. Hinayin kayo? Terus gana ni. Sige gamay. Ayo, bali. Up, sukur kayo, pahinay gamay. Basta mo adjong ina. O na. Wala nga adjong. Okay, so dagat guys. Moray nang atog dagat guys nga namaki. Guys. Ngatog pa mga kauban guys kay ubog. Guys. Ikaraw na marinate na naman na daan guys. Ya. Makaraw daghan. Nagingay kayo. 10 kilos din naman. Nabuhit ko na. Iwali mo na ano. Sige. Wala rin. Size. Katunga man ang Daghan man tinayan na. Oy, nimata na isa guys. So, Troy, so. Umangnod guys. O man siya partner guys. Yara may way partner rin guys. Yan, nabili niyang partner. secret guys. Oo, napaday ang isa dahil. Papaday yung partner rin. Duham dahil. No? Kita nyo lang kapit na manunod guys. Ito iyap. Kita guys. Pula-pula na guys. Oh. Pwede na ko rin lunod itong baki ba. Wala po ng papulahan para Kumot. uban sa paminta. Kumot. Bawa sa anghit. Ano. Kaya nagsiling nga balidagan guys. Siling Bisaya guys. Sabi ka. Guys, ilunod na mo guys. Ang baki. Ayo pala guys. Hinaw pa guys. Guys. Hinaw pa. Wala na. Wala na. Lunod na. Ang ahos nga kita guys, buo pa guys. Ay nikaw na ni masik at ahos Japon guys, yang paa parehara man. Guys. Okay guys, na sigo kaya na. Punya na lang to kaniya guys kanang yang ikan guys kayon puman kabukalan pa guys so gutom na guys so upan na luto kayo guys, puno yung karahayo guys.
Nagkukay siya ng video. Ha? Nagkukay siya ng video. Meron yung video. Dakan na siya. Naman. Ako mang gitarong kay ang karahay. O man kay maklaro. Okay ra. Guys, ilunod na naman ang tuyo guys kay murag tama na guys. So, tara. Wow. Ano yan? Lagyan ng pasarap. Ay, kalami. Butang yung nagbitsin. Masa ni? Magic sarap. Para sumarap ang ating ulang baki. Lubong baki. Busin na, 4 kilos yan. Yeah, takloban. Iba na yun. Yan lang pa yun guys. Guys, kung sawa guys, nagdalawag kan guys. Kining kanan na mo guys. Guys, kayo na po guys. Guys. Kaya na to guys. Oh, ara guys. Kalami. Gaaso-aso pa. Bawas-baso na to guys ha. Para umot lami juga guys. Ya, ako mama guys. Dala na po ugason guys. Papanang mata mga tropa guys. So, Dagan sa baki. oy. Dapa. Oh, baby oh. Bro. Ayun na, baby. Morning. Ano, wala. Gisapot. Dapat lang. Oh, karon luto na ni. Ito na nga Brian. Okay, luto na ni. Ato na palungon guys. Okay, luto na. Kita ka transpiran. Yummy. Karon guys, luto na to si Mr. Krabs. Tantang tika guys ha. Tika. Si Mr. Krabs guys. Ang kape. Mau magtutubuan. Deh, wala mo init. Dito ang house guys. Gutom na guys, pas mo ako guys. Tulungan ko biyak ko guys. Kaya mong wa may kahoy. Kahoy guys. Yan nagdamit gasol guys. Ikulan. Download na ito ni guys. Bombay guys, download na guys, Bombay. Pililing pulpot guys, parang halang. Luar atau kabuk pa? Luar. Guys, luar guys. Guys, oh. Mr. Krabs guys. Buak na mo guys kay tagko mo kayo. Lambay man ni ba no? Kung giwa ni mo. Limpyo jud ang lambay no. Ini lambay po niyo. Guys, oh. Ay sana ko. Tuan kamatis. Turun tahu guys. Ay nak. Kamatis dia ulang na guys. Guys, nunggu tahu kamatis guys ha. Ya. Mas masarap. May na si Mr. Krabs. Nunod na ako guys. Mr. Krabs guys. Guys oh. Si Bumblebee. Guys. Nunod na ako. Tama pa lang isda ito. Guys, kita na kasi yung dito. Guys. Yung Mr. Krabs. Gamay lang kayo guys. Baki ang dispuro nila guys. Suka. Toyo suka guys. Sukar. Nah guys guys. Para
Sulod sa kan ba? Unod ang lasa. Minta guys. Order. Balidos lang kay bait. Sarap. May lang na. Ito na lang na. Yan, Magic sarap lang. Para mas masarap. Konti lang guys kasi may ano na. Oh, tama na guys. Pen ukayin, halo-haloin. Tapos haluin, taklobin. Hintayin maluto si Mr. Krabs. At saka babalik ako mamaya. Karon guys, pinunod na ipapakay. Siya lang sa kamar gutom na ko ba. Pinunod na puwis dahon nga haon na ni. Haon na guys. Isang buka lang, isang patak, isang katutak. Haon na kagad, kain na. Lungas pa. Na. Ayun. Pagkalami gid oh. Og karon magluto na ta. Ambing karahay. Ambing idibol. Og ang luwag pa din nakalimta na mo guys. Isunod na lang ang bakiro na prito ta. Oh. Pinalay. Ay tingog na dira kaya wala luto ng ano. Ano ni? Kabahang sa baki. Prito tag baki. Crispy. Ayo itsa baki ha. Gawa ni mo dai. Itsa. Na crispy baki. Kamidan. Initan sana to guys. Kay kung dili init, Gamay ra kay mantika. dili maprito. Dungagan. Tama na ay. Ah sige dungagan. Grabe. Yo. Tatondo guys, ini ta kay pas mo na ko guys pag ina ra mig luto. Tas 4 pas kadlawon. Kita pagkita ko to video niyo sa inyo niya to nagintiw mig baki. More nga ligob dagat nga namaki. May sudan. Amon dala nga sudan puro man lata. Corn beef. Tinapa. Pichaw. Pancit canton mora. Yan ay paki. Basta tong bukal guys ha. Kaya pag mabukal ay daw. Na guys. Ikaw ba guys oy? Natulog pa guys. Guys, init na guys. Luto na guys. Ito. Baliwan na to guys. Kaya para mani mag golden brown kay. Ha? Karon guys, mga ano mi guys, tama luto guys, so bulad. Dabong baki. Mr. Crab. Og crispy nga baki. Bagong mata guys oh. Buta ko gramin din. Oh, tay gramin. Unsa ba na? Abri na isa. Napala may kuha nga pasayan ni gabi guys oh. Di mo na mong kan guys, pasayan. Tanggalan na mong panit. Nga ano ta?
Saan to guys? Kain na to guys. Kaon mo. Ha? Ano sa mga day? Sobraan sa baki gabi. Kay tunog kay hait naman. Tunog yun ka mo. Galing niya. Ano yung ikaw na? Ano to baki oh? So what's up mga kaw? May buntag na Kaki, bulan. Ayan. Dapat may pambata na sudan. Hotdog. Hotdog. Kuha lang muna guys. Hey guys, there's a ramen there. Kami. Kasayan. Guys oh. Make a guess. With ramen. Ramen. May uyap at saka ginamos. Uyap o ginamos. With bulat, kompleto pang UTI. Sama na. Oh my God, super halang. Di makaya. Ayoko. Sakit. Sakit ba? Tingala nga. Tingala nga. Sakit ba ba? Dahil ang pagkahalang. Gusto mo namin ipalit dahil. Ramen, bili sa miyang. Mura manik sa miyang pati mga halanga. Dilaw lang. Sa mga bata, matalipat ka na. Lubig ka na, kadagan og. Halo na kayo na eh. Ulang bagay nagtulo. Siniliang baki. Sampai sa mga palahubog. Sir, majipi nagmaso, kita ka. Yo mga. Guys, lami kayo ang crispy pero di ko kadulot. Oh, kamahalang mo. Plaksan. Diba doon mang bulawanan diri no? Ha? Subod yun sa bulawan. Lian kay mo. Kasi sino mo? Oh, namukaan man mo. Di mo dapat. Tapos yung mukaan ka tulo sa upi. Oh, silian. Giluto na Justin ko na yung luto niya. Pag nakpo sayang ang ano, sa kanang sa Luto lian. mo lang. Pa! Ito Joy. Hindi na ako nang dulo, di na ako maka. Oo na. Crispy mo na. Mukaw na na kung sa lian, paalam. Guys, samyang guys. Pangalan mo ng palit niya guys. Madi mo sa alang pa. Ang kaya, di na ako Hindi alam ko. sayang. Higop na ko gamay. Lian. Ha? Tumba, diyan ba? Sayang. Oh, nato dito sa ibong Gusto lagi ko no dagan ako Liya lang naka. guys. Ini halang guys, makapasok dila. Dilaok. Tutubag sa mga vlog. Jadi pa mga ni guys. Wala lang dito sa gamay. Halang. Nagpakaanhang na litsi. Masyadong mainit. Mainit. Mainit ang sili ba? Okay yo. Naman kayo nga sungkan. Di pare sa samyang dito. Nga. Guys, kalang ako asan Pero wala mo. Parang napakita. Tara ka na. Gawin ka muna lang. Ini lang sa. Bukan bay. Pero wala lang guys. Halang Bay, minuang na. makasingot mo na yun. Paano ba guys? Init nga sa sabaw guys. Budol na, budol. Ano kaya ang cellphone? I-charge ko. Ay, hindi lang naman ito ba? Para ako sabay na lang ba? Yan na, i-charge ko. Couch na. Di ba sa couch?
Ya, pili na lang guys, girl. Kukantan ko. Butas tubig. Yun, halang. Urok ngin ako. Abi, pili. Kasi kang ilong. Yan, lagi kita lang mandaan. Mamilok ka rin sa salang. Wala kayo, dagan lang nokot. Kapulo na galing. Charong Almorana sa nagdi manggawa sa niya guys. Ibog ko siya puniton ba? Baki o baki lang gyapon. Kan. Wow, fish. Init na kayo ito, init na. Alay din naman, init kayo. Kada na si Kai, ano si Kai? Pasi ikay. Pagong, kana pa gong. Siyempre ang sili. Busog naman na sa hangin. Ay, mong slipper. Ay, kanyang pangaboy. Sup naman lang. Mamimita kang dagan na. Ang mga nila. Maguluoy sa kong silibra. Bilo kayo, kung mayo. Kaon na siya. Huwag din ako. Ikaw na na. Buksok na dito. Luoy sa kong silibra. Ito silibra. Panayin yung kawaya. Mana may birthday mga gapon. Ito mo na dihay. Abi na kong birthday pa niya ron. Di ka muna, kanang belated na lang. Di ba iba? Bakit? Naon po dahil maritis po dahil. Tawag ka na si maritis kaya mag-chismis na ta. Oo. Wala ka dumog na. Pagkuha to, kuha to ka, nai katong halang-halang nga baki. Adobo. Gusto ka to, tro? Nasa kasudanan. Noodles, ikaw paghalang. Tro? Ikaw na lang nasa halang kayo na. Kung ako isa kaputay ay baon. Kaya dito tanan. Makabayar ba yan? Saan na? Saan na? Ako na sa among silibran. Kani kasag. Si Mr. Crab. Kau nga, Mr. Crab? Ikaw na pa yung chicken ah. Ay ko na mo pagkabihan na pa to. Sino na pa chicken? Kaya nagsiguro pwede. Maganda kayo mo, mano, aga ng Hindi, kuha ko. ulan ba? Maganda kayo, ano na kayo? Bang mo. Paman naman sila kaon guys. Buta na yung ni Caldero guys. Yan sila mga Halang kayo! gutom mo sila ipanggutom guys kay pas mo naman. Sa namang oras ron ras TV ang oro. Bakit na ini? Uy, naluto ko na ko kayo. Kaya naluto na. Asa ba kay na? Abi na kong chicken. Nagagmay. Dili ni pito. Si Mr. Crab. Napoy prito nga buwan, pati pong gaya. Magyapon ka na yan. Napasaya na. Kasi adubuhan na po na ito na niya. Nabuwang na. Kakaon sa abay. Wala lagi na nakaon no. Ang viewers na lang mukhaon na na. Ay, pulutan na pula ron. Isa ka siya. Lurong ka. Okay, so. Oh, dagana. Ang kuha na mo guys, mga 5 kilos yata guys. Dala ni guys.